Kinsa si Dr. Jose Rizal. Daghan ang mga salida kabahin sa kinabuhi ni Dr. Jose Rizal, ang nasudlong bayani sa Pilipinas. Atong balikan ang tipik sa iyang pagkatao ug unsa ang iyang nabuhat dinhi sa nasod. Si Rizal natawo ni adtong June 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Namatay siya sa edad nga 35 anyos human siya gipusil patay sa kasong sedition ni atong December 30, 1896 sa Luneta. Ni-eskwela si Rizal og medisina sa Manila sa Santo Tomas apan natapos kini niya didto na sa Espanya. Usa-usab siya ka journalist, poet ug aktivista. Samtang dito siya sa Europa, nahimo siyang parte sa propaganda movement batok Espanya. Dito sab niya nasuwat ang No Limitangere o sa kanobela nga nagdetalye sa pagsakop sa mga Kastila sa Pilipinas, hilabi na gyud sa mga Catholic friars kon paring Katoliko. Giban ang libro sa Pilipinas ug tungod niini gipangita si Rizal sa kapulisan sa iyang pag-uli sa Pilipinas niadtong 1887. Napugos siya pagbalik sa Europa ug nasuwat na usab niya ang El Filibusterismo kon The Reign of Greed in 1891. Daghan pa mga sinuwat si Rizal nga nanawagan og equal treatment sa mga Pilipino ug representasyon sa Spain's Parliament ug ang paglimita sa kontrol sa mga Kastila dinhi sa Pilipinas. Advokasya ni Rizal mao ang malinaw nga pamaagi sa kausaban. Gidakop o gisikop si Rizal o gisentensyahan og kamatayon pinaagi sa firing squad.